Mga igsoon ko ni Kristo sa ako nang ginaingon sa introduction ganiha, niya kita naghalad nining Santos nga misa karon alang kang Father Ricky sa iyang ika-40. Bililhon ang adlawng 40 alang kanatong mga Kristiyanos. Kay kini gayud usa nakahulagway sa 40 diyas nga misaka si Jesus sa langit human siya nabanhaw. Diha sa maong kamaturan sa atong kinabuhi, kita mga Pilipino nagasaulog sa ika-40 kay tungod kini usab ang atong mithi nga sa ika-40 dili lang ang namatay kundi mismo kita nga unta mahawas maluwas gikan sa kasubo nga tawhanon gayud diha sa atong nahiaguban sa kamatayon sa atong mahal sa kinabuhi. Si Father Ricky, nahimo na kong kauban sa na-assign pa ako sa San Pedro Cathedral for 2 years. Nindot o maayo siya nga kauban, gani sa among panag-uban, ang akong tawag o among tawag sa usag-usa partner tungod in difficulties and in success, in failure and in good times. We were together diha sa pag-alagad sa Dios. Siya gani unta kadtong mumisa niadtong panahon nga gibumbahan ang San Pedro Cathedral apan tungod kay Christmas party kadto sa mga pari. Una-una ko, mas bag-o maning pari siya, mas maayo siguro nga naa siya ay dakong time kayo sa banding uban sa mga pari o religious. Mao nga ako'y nikuha sa iyang maong misa o gipauna na ako siya ngadto sa Christmas party o kadto nahitabo ang maong pagbumba. Diha sa iyang kinabuhi, makita nato nga ang iyang pag-alagad na gayud makanunayon o ang iyang mga pagpaningkamot isip pagkapari na agayod tataw sa atong mga taliwala o sa atong mga mata ug hangtod karon sa atong panumduman nga kini mauusahay ang nakapasubo sa atong kaugalingon sa atong kinabuhi nga magdala ka nato sa pag-question sa mga pamaagi ug sa plano sa Dios. Daghan ang nagaingon nga kalit ang kamatayon ni Father Ricky, unya ngano man nga diri manggayud sa COVID. Mao nga murag kana ang nakapa-aggravate sa maong sakit, sa maong mga pagbati nato. Kung atong lantawon mga igsuon nga pinaagi sa atong pagbasa karon, daghan ang mga inspiration nga gihatag sa Ginoo kanato. Una sa tanan, gayud naa makita nato nga diha sa pagbasa si Jesus nag-ayo sa usa ka babay nga bakol ug sa iyang pag-ayo niya na nagprotesta ang manager sa sinagoga tungod lagi kay giayo niya sa adlawng ipagpahulay, which kung atong tan-awon culturally, traditionally ginabawal gayud nila kay lagi ang adlawng ipagpahulay iya lamang sa Ginoo. Apan si Jesus nindot nga mihatag og lamdag niini nga mismo diha sa iyang pagkadiyos siya mas naay dakong plano, mas naay dako nga mas maayo pang panglantaw diha kanato nga gani sa adlawng ipagpahulay giingon ni Jesus mas kini maayong adlaw sa pag-ayo kay kung ang adlaw ipagpahulay iya sa Ginoo kining nag-antos nga bakol iya usab sa Ginoo. Kung atong lantawon mga igsoon, si San Pablo nagaingon nga kining atong kinabuhi dinhi sa kalibutan dili pa kini mao ang katagbawan. This is not the perfection of our life. Our perfection of life will be after we leave this earth, after we leave this life. Ang perfection sa kinabuhing walay katapusan. Nga diin ang pultahan niini musugot tag sa dili mao ang kamatayon. And so,
makita nato nga ang kamatayon alang kanato nga mga Kristohanon nga nagasalig sa Ginoo, dili siya usa kahadlang, kundili usa siya kapultahan nga makahatag kanato ngadto sa kinabuhing kahingpitan uban sa Dios. Panahon man na sa COVID o wala may COVID, moabot ka na, kanus aman kini moabot sa atong kinabuhi, ang kamatuoran nga gipadayag sa Dios diha kanato pinagi kang Hesukristo nga ang kamatayon mao gayud ang kalingkawasan sa atong kinabuhi ngadto sa kahingpitan. Kanindot kung ato ng lantawon nga di ay mas halapad ang panlantaw sa Dios alang kanato kay sa kanatong mga tao nga nalipay lamang nining kalibutan nga naa dinhi uban kanato. Ikaduhang punto nga ato sigurong mahatagan ug dakong pagtagad sa atong pagbasa nga diin si Jesucristo mingon siya nga ang kinabuhi gayud bililhon, that when Christ touches lives it heals. When Christ touches one which is really in difficulty, He liberates. Mauna nga, karon sa ika-40 kaadlaw siguro, nindot nga unta, mabati nato, di man tabakol siguro no? Pero usahay, nabakol kita sa atong panlantaw sa kasub-anan. Nabakol kita sa atong panlantaw sa kasakitan. Tungod kay alang kanato, diha lamang kutob ang atong nakit-an. Si Jesus masalapad pa, ug iyang gihikap ang maong bakol, nga tungod nini nakatuyhad siya. Unta mga kaigsunan, nining ika-40 kaadlaw, hikapon sa Dios ang atong pagkabakol sa kasub-anan, aron makakita kita sa kagawasan sa kinabuhi sa mga tumutuo gayud kaniya. Nga atong makita nga diin naapay kinabuhi, magapadayon kita o kita dili kinahanglan maghapos sa kasub-anan tungod sa kamatayon ni Father Ricky, kundili kita usab maglipay uban kaniya. Mga igsuon, ang kalisdanan sa kamatayon is letting go. Usahay lisod og let go, no? Lisod og let go. Mao na nga we cling to the past. We reminisce the good things and the good moments that we have with Father Ricky. Pero pwede ba nga sa karon atong ialaw ang Ginoo nga maoy mutangtang sa mga gapos nato o clinging to the past in order to look forward to the future? Kanindot ug kining sa ika-40 kini ang atong masinati sa atong kinabuhi, sa atong pagtuo. Padayon natong iampo si Father Ricky diha sa atong kaugalingon, isip parokya. Mangayo ta siya kay siya ang katapusan unta nga buhi nga pari nga gikan sa St. Joseph. Hinaut unta, no? Kanunay siyang mangaliyang ato sa Dios ug miingon, Lord, no, hikapan ng mga kasing-kasing sa mga batanon nining St. Joseph Paris nga naon tay mapuli pod ako dito pod, no? Diha sa maong bukasyon. Nahatay mga seminarista dinhi, no? Nga kuan atong giampo apan mas maayo pagyud nga sa pagkawala ni Father Ricky sa atong parokya, mahimo ka ng tinubdan unta nga daghan pa nga musibol nga mga bukasyon sa pagkapari dinhi sa atong parokya. Kana ang atong mithi nga unta uban sa iyang ehemplo, uban sa iyang gasa sa bukasyon nga gipakita dinhi sa atong parokya, sa sakripisyo sa pamilya nga ilang gihalad si Father Ricky, naunta o maka-ignite unta kini og mga pamilya pa nga muhalad usab sa ilang mga anak alang sa kinabuhing pagkapari.
Diha sa pagmisa kanunay namo isip pari, ang among gigunitan dinhi sa altar dili lamang pan o kalis, kundi lawas og dugo ni Kristo. Ug kini siya buhi, busa diha sa atong pag-ampo karon. Atong iampo nga si Father Ricky nga kanunay nagunit sa lawas ni Kristo ug sa dugo ni Kristo. Dili lamang makagunit sa maong buhing lawas, kundi nakahimamat o nagalipay sa usa ka buhi, mahigugmaon ug maluluyon nga Dios. Amen.